Suot ba nimong magbago? Unsa nga kabag-uhan ang imong gusto? Unsa ang turning point nga nagapabag-o sa imong panghuna-huna, kasing-kasing o sa imong tibuok kinabuhi? Gibutyag ni Pastor Roy Oliveros sa Destiny Church Davao nga dili lamang usa ka pamaagi kung unsaon nga mabag-o ang imong kinabuhi, kun dili daghang pamaagi ang Ginoo. Ang kabag-uhan nga dili tungod sa imong kaugalingong pagpaningkamot, kun dili kabag-uhan gikan sa atong labawng makagagahom. I was a businessman, although until now, by profession, I'm a photographer, wedding photographer. And so, since, once you are a photographer, so exposed you kay ka sa mga worldly na mga things, I grew up also in an atmosphere na grabe ka worldly gyud. I don't have any kanang concerns about moral values. Okay, nagdako ko nga wala ko ikahadlok sa Ginoo kay I was already confused na kay ang ako ang family from Catholic nag-Islam, and so dili na kayo mag-matter ko about spirituality. And so my life, well, in the sense of worldly perspective, I'm successful. I'm known and famous, sought after photographer, pero deep inside very empty and fearful. Ang abri nga kasing-kasing sa oportunidad nga mapasabot og matubag ang pangutana sa kinabuhi, maoy nahimong pamaagi. Di ina-encounter kun nahimamat ni Pastor Oliveros ang Ginoo sa personal ug pinasahi nga pamaagi. Naka-join ko small group, and then ang akong partner that time, ako ang girlfriend, siya ang seeking jud kayo, kana desperate kayo sa gusto ni Lord, kay gusto siya mo-serve. So when we were both invited sa small group, moto na first attend na mo kay natubag ang iyang mga question. After 4 months of joining small groups, we were invited to join the retreat, and then dito sa retreat ang ako ang encounter gid sa Lord. I experienced God in a very personal way. Sa pagkakaroon, 8 katuig na isip senior pastor si Pastor Roy Oliveros sa ilang simbahan. Diin aduna usab sila'y organisasyon nga gilangkuban sa mga young professionals nga aktibong nagasuporta usab sa mga aktibidad sa kagamhanan ug pagdasig sa kabatanunan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Alang sa tanan, labi na sa kabatanunan, nanginahanglan lamang og vision kung saktong panlantaw kung unsa ang buot mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Every young people na na-open ang eyes, nagkaroon og kanang understanding about purpose and original intent of God for their lives. These people cannot be stopped. These people have become so radical. Nga naman radical kay sila, tungod kay nas sila nakita, nas lagi nagpaglaban. So every young people needs to see a vision. And every leaders in our society, kita na mga adults, mao na dapat atong part to play. To look at them like Jesus. Kini nagpamatuod lamang nga ang tinuod nga kabag-uhan o ang spiritual renewal. Nagsumika dili sa atong kaugalingon nga kusog, kun pagpaningkamot, kun self-efforts, kun dili ang pagtugyan, kun pag-surrender sa atong tibuok kinabuhi, diha sa atong buhi nga Dios. Alang sa Oplan Semana Santa, RadyoMaN Kirby Manzon, tatak RadyoMaN!